Konnichiwa minasang. Ako si Eric o welcome sa akong channel. Hinapon tabay. Kining lisona kay part 2 sa leksyon bahin sa mga double particles. Kung wa pa nimo natanaw ang part 1, mas maayo kung imo na tong unahon. Apan pwede ra pod nga mo diretso ka diri sa part 2. Busa padayon ta. Yoroshi desu ka? Tsuzukemashou. Sa part 1 ining leksyon atong gituki ang mga double particles nga mo-ekspresar og pagtandi nga mogamit sa particle wa ug ang katong mo-ekspresar og pag-apil nga mogamit sa particle mo. Diri sa part 2 atong tutukan ang mga double particles nga naggrupo diri sa groups 2, 3 ug 4. Sugod tas group 2. Kining grupuha mogamit sa pattern nga y particle no x. Diin ang y ug x kay mga nouns. Ug ang particle atubangan sa no kay pwede usa niining unom. De, e, to, mo, kara, ug made. Timan-i unsay pasabot sa kada usa niining mga particles atong tagsa-tagsaon. Ang de mo indikar og lokasyon o paagi. Busa ang y deno x mo pasabot og ang x sa y diin mahitabo ang aksyon. O ang x sa paagi nga y. Ang e mo indikar og direksyon o target. Ang y eno x kay mo pasabot og ang x sa taw y nga aduna kay aksyon nga buhaton ngadto niya. Ang ni mo indikar pod og direksyon o target apan ang y nino x wa gamita sa hinapon. Ang anaara kay ang y eno x. Karon ang to nga mo indikar og partner pasabot sa y tono x kay ang x ni y nga imong kuyog sa pagbuhat sa aksyon. Ang mo kay mo pasabot og pag-apil busa ang y mono x kay mo pasabot nga ang x adunay y ug para nimo sobra ra kaayo ang y. Ang kara kay sinugdanan busa ang pasabot sa y kara no x kay ang x sa y nga diin nagsugod ang usa ka butang. Og katapusan kay ang made nga mo indikar og katapusan o destinasyon. Busa ang pasabot sa y made no x kay ang x sa y nga mo'y katapusan o destinasyon. Makalibog pa ni ron pero inig tan-aw na tog ehemplo maklaro ra unya nimo ni. Usa ari na tas mga ehemplo. Sugod ta sa y deno x. Shokudou de no kaigi wa nanji kara desu ka? Shokudou de no kaigi. Ang meeting sa kantin diin mahitabo ang meeting. Hubad tibok sentence kay unsa mang orasa magsugod ang meeting sa kantin. Siguro mutana ka, di pwede mo ingon na lang tag shokudou no kaigi. Pwede pero di kaayo ka masabtan. Ang shokudou no kaigi mo pasabot og meeting bahin sa kantin. Pero kung moingon kag shokudou de no kaigi, mo pasabot ka nga imong gitukoy kay ang meeting nga diha buhaton sa kantin. Shokudou de no kaigi wa nanji kara desu ka? Laing ehemplo, Toronto de no natsu matsuri wa corona de chushi to natta. Toronto de no natsu matsuri. Ang summer festival nga sag-ulohon diha sa Toronto. Hubad sa sentence, ang summer festival nga sag-ulohon diha sa Toronto kay nakansila tungod sa COVID. Toronto de no natsu matsuri wa corona de chushi to natta. Laing ehemplo, hinumdumi nga ang de mo indikar og paagi. Online de no benkyou wa tsumaranai desu. Online de no benkyou. Ang pagtuon online o gamit ang internet. Hubad sa sentence kay ang pagtuon gamit ang online o internet kay pool. Online de no benkyou wa tsumaranai desu. Sunod nga ehemplo, rishi ga takai no de loan de no kounyu wa sakete kudasai. Loan de no kounyu. Ang pagpalit gamit ang utang. Hubad sa tibok sentence, tungod kay taas ang interest, likayi ang pagpalit gamit ang utang. Rishi ga takai no de loan de no kounyu wa sakete kudasai. Sunod kay ang e no.
Himatnguni nga ang e mo indikar og direksyon o destinasyon. Osaka e no hikouki wa mo shuppatsu shimashita. Osaka e no hikouki, ang eroplano nga mopatubang sa Osaka. Hubad sa sentence, ang eroplano nga patubang sa Osaka kay milarga na. Osaka e no hikouki wa mo shuppatsu shimashita. Laing ehemplo, Yama e no ensoku wa shougakusei ni totte omoshiroi to omoimasu. Yama e no ensoku, field trip paingon sa bukid. Hubad sa sentence, nagtuo ko nga ang field trip paingon sa bukid kay makalingaw para sa mga elementarya nga mga bata. Yama e no ensoku wa shougakusei ni totte omoshiroi to omoimasu. Sunod nga kombinasyon kay ang tono. Hinungdumi nga ang to mo pasabot og kuyog o partner. Tanaka sensei tono o hanashi wa dou deshita ka? Tanaka sensei tono o hanashi, ang panagsulti kang Professor Tanaka. Hubad sa sentence, kumusta man ang imong panagsulti kang Professor Tanaka? Tanaka sensei tono o hanashi wa dou deshita ka? Laing ehemplo, Okyakusama to no koushou wa nakanaka umaku ikimasen. Okyakusama to no koushou, ang negosasyon ngadto sa customer. Hubad sa sentence, ang negosasyon ngadto sa customer kay di kaayo maayo og dagan. Okyakusama to no koushou wa nakanaka umaku ikimasen. Sunod nga double particle kay ang mono. Nining paterna y mono x, ang x adunay y ug nagtuo ka nga sobra ra kaayo ang y. Atong sentence, Miss Philippine wa 10万peso mono gown o kiteimasu. 10万peso mono gown, ang gown nga nagkantidad og 100,000 pesos ug nagtuo ka nga mahal ra kaayo na para sa gown. Hubad sa tibok sentence, si Miss Philippines nagsulob og gown nga kantidad 100,000 pesos nga hastang pagkamahala. Miss Philippine wa 10万peso mono gown o kiteimasu. Laing ehemplo, Nihongo class ni wa 40人もの生徒がサインアップした。40人もの生徒. Adunay 40 ka estudyante og nagtuo ka nga daghan ra kayo na sila para sa usa ka klase. Hubad sa sentence, adunay 40 kadaghan sa estudyante nga mi-enroll sa hinapon nga klase. Nihongo class ni wa 40人もの生徒がサインアップした. Sunod nga pattern kay ang karano. Ang kara mo indikar og sinugdanan. Santos-san kara no Philippine miyage wa dorai mango deshita. Santos-san kara no Philippine miyage, ang pasalubong gikas Pinas nga gikan kang Mr. Santos. Hubad sa sentence, ang pasalubong gikan sa Pinas nga gikan kang Mr. Santos kay dried mangoes. Santos-san kara no Philippine miyage wa dorai mango deshita. Laing ehemplo, 5時からの上映はどこの映画館ですか? 5時からの上映, ang showing sa sinihan nga magsugod og salida sa alas 5. Hubad sentence, hain mang sinihana ang magsalidag sugod sa alas 5. 5時からの上映はどこの映画館ですか? Ug ang katapusang pattern kay ang made no. Ang made mo indikar og hasta asa o ang katapusan. Ehemplo, これまでの貯金で新しい車を買うつもりです。これまでの貯金, akong tinigom hangtod karon. Hubad sa sentence, buot na ako mopalit og bagong auto gamit ang akong tinigom hangtod karon. これまでの貯金で新しい車を買うつもりです。Og katapusang ehemplo, 3時までの授業が終わってから会いましょう。3時までの授業, ang klase nga hangtod sa alas 3. Hubad sa sentence, mag-abot ta inig kahuman sa akong klase nga hasta alas 3. 3時までの
jigyo ga owatte kara aimashou. Ang ikatulong grupo sa mga double particles mo gamit sa particle no isip nominalizer, bali himuon niyag noun ang unsay anaa siyang atubangan ug ato na kining natuki nominalization gamit ang particle no sa leksyon 44. Ang mosunod sa particle no kay ikaduhang particle nga pwede usa niining 8 ka buok. Wa, ga, ni, ka, mo, de, wo, og, to. Atong tagsa-tagsaon. Ang noa mo indikar nga ang atubangan sa no mao ang topic o ang gisgutan sa tibok sentence. Ang noga mo indikar nga ang atubangan sa no mao ang subject sa sentence. Ang noni usa ka special conjunction nga pasabot bisan pa og ato na kining naestudyuhan sa leksyon 78. Ang noka sinultihan sa mga lalaki ug nag-ekspresar kini og pagduda. Ang sunod kay nomo ug pasabot niini kay nanto ka pod. Ang sunod kay ang node nga moekspresar og rason tungod kay nanto ka. Sama kinis particle kara nga ibutang sunod sa verb apan mas polite ang node. Sunod kay ang no, di nang atubangan sa no mao i direct object sa sentence. Ug ang katapusan kay ang noto ug nag-indikar kini og nanto ka. Makalibog pa ni karon apan maklaro ra nimo ni inigtan-aw natos mga ehemplo. Busa ato nang sugdan. Pirmiro kay noa, ang wa mo indikar og topic. Kare o koroshita noa, kanojo da. Mao ni atong subordinate clause nga gimarkahan sa particle no ug mao ni ang topic sa sentence. Kare o koroshita no, ang mipatay kaniya. Busa ang hubas tibok sentence, ang mipatay kaniya kay siya. Kare o koroshita noa, kanojo da. Sunod nga pattern kay ang noga. Nihongo no benkyou de wa kanji o kaku no ga muzukashii desu. Mao ni atong subordinate clause. Kanji o kaku no, ang pagsuwat og kanji nga mo'y atong subject niining sentence. Pusang hubad tibok sentence sa pagtunog hinapon ang pagsuwat og kanji mao'y lisod. Nihongo no benkyou de wa kanji o kaku no ga muzukashii desu. Sunod ang noni nga usa ka conjunction nga nagpasabot bisan pa og. Aduna titibok leksyon bahin sa noni sa leksyon 78. Amai mono o taberu no yameta noni taiji wa chotto mo heranai. Bisan pa og mihunong na kog ka og tamis, di gyud maubos bisag gamay ang akong timbang. Amai mono o taberu no yameta noni taiji wa chotto mo heranai. Sunod nga pattern kay noka. Ang ka mao ang question particle apan sa noka ang nagsulti kasagaran laki apan di ni pangutana apan pag-ekspresar og pagduda. Panglitan, mo soji shita no ka? Nakalimpyo na ka? Tinuod, murag manukmat ba? Nakalimpyo na ko no? Mo soji shita no ka? Sunod kay ang nomo. Ang pasabot sa mo kay pod. Kanji o yomu no mo muzukashii desu. Mao ni atong ginominalize sa no kanji o yomu, ang pagbasa sa kanji. Usang hubad sa sentence, ang pagbasa og kanji kay lisod pod. Kanji o yomu no mo muzukashii desu. Sunod kay node nga pasabot mohatag og rason. Ashita wa shigoto ga arimasu no de mo sorosoro nemasu. Tungod kay adunay trabaho ugma, matog na ko karong taod-taod. Pwede po kamo gamit og kara aron papasabot og rason. Ashita wa shigoto ga arimasu kara mo sorosoro nemasu. Apan mas matinahuron ang no de. Ashita wa shigoto ga arimasu no de mo sorosoro nemasu. Sunod nga pattern kay no. Kanojo ga nihongo benkyou shite iru no o shitte imasu ka? Ang no nining sentensya mo signal sa atong subordinate clause isip direct object. Kanojo ga nihongo benkyou shite iru no. Nagtuon siya hinapon.
Hubad sa tibok sentence, kabaw baka nga nagtuon siya gihinapon? Kanojo ga Nihongo o benkyou shiteiru no o shitteimasu ka? Katapusang pattern kay ang noto. Amai noto, karai noto, dochira ga suki desu ka? Dire ang particle no motindog sa tipos pagkaon nga gisgutan sa nagsulti. Prutas ba, candy ba, appetizer ba, busa ang hubad, asa imong gusto, ang tamis o ang halang? Amai noto, karai noto, dochira ga suki desu ka? Ang ikaupat ka grupo kay katong mga miscellaneous double particles nga di nako maklasipikar busa diri ko nalang gibutang. Aduna ko'y toto apan aduna pa siguro ilain. Ang primero sa akong lista kay ang madeni nga pasabot labing dugay niining orasa o panahona. Ikaduha ang bali niini ang ni made nga pasabot naningkamot og buhat para lang gyud maka nanto ka. Ug ang ikatulo kay ang kara niwa nga toto ka particle. Pasabot niini kay karon nga di anak ko diri o mapuslan man nga di anak ko o nahinayak naman yun anak ba. Karon mo tan-aw tag mga ehemplo. Made ni labing dugay. Shukudai wo laishu no kinyoubi made ni dashite kudasai. Laishu no kinyoubi made ni. Pag-abot sa sunod Biyernes, labing dugay sunod Biyernes. Hubad sentence, palihog isumite imong homework labing dugay sunod Biyernes. Shukudai o laishu no kinyoubi made ni dashite kudasai. Gogo 2時までに戻ってください. Gogo 2時までにlabing dugay alas 2 karong hapon. Hubad, palihog balik diri labing dugay alas 2 sa hapon. Gogo 2時までに戻ってください. Ang sunod kay ni made nga pasabot mobuhat og nanto ka para lang gyud mananto ka. Kanojo wa kirei ni naritakute 整形手術にまで受けた. 整形手術にまで受けた. Nagparitoke para lang gyud. Busa hubad sa tibok sentence, gusto siya mo gwapa og nagparitoke para lang gyud maabot ni. Kanojo wa kirei ni naritakute 整形手術にまで受けた. Laing ehemplo. 誰も見つけられないようにおじいさんはお金を壁の裏にまで隠した. 壁の裏にまで隠した. Gitaguan luyos pader para lang gyud. Hubad sa sentence, para lang gyud way makakita, gitaguan ni lolo ang kwarta luyos bongbong para lang gyud di makitaan. 誰も見つけられないようにおじいさんはお金を壁の裏にまで隠した. Laing ehemplo, ワクチン接種を受けるために渡米にまでする人は多いです. 渡米にまでする. Moadto sa Amerika para lang gyud. Hubad sa sentence, daghang tao moadto sa Amerika para lang gyud magpabakuna. ワクチン接種を受けるために渡米にまでする人は多いです. Ang katapusan kay ang kara niwa nga kombinasyon sa totoo ka particle pasabot niini samtang nagbuhat karon nga di anak ka nahinayak na mangyod ngun ana. Kanada ni sundeiru kara niwa ski gurai naraitai mono da. Kanada ni sundeiru kara niwa karon nga di anak ko nagpuyo sa Canada. Hubad sa tibok sentence, karon nga di anak ko nagpuyo sa Canada, bisag pag-ski na lang gusto na kong estudyohan. Canada ni sundeiru kara ni wa ski gurai naraitai mono da. Katapusang ehemplo, 大学に入ったからには卒業まで頑張らないといけない. 大学に入ったからには karon nga misud ka na sa universidad. Hubad sa sentence, karon nga misud ka na sa universidad, kinahanglan maninguha ka hangtod mo graduate ka. Daigaku ni haitta kara ni wa sotsugyo made ganbaranai to ikenai.
Sumahon taning lisuna, atong natuki ang mga double particles ug ang sekreto sa pagsabot sa mga double particles kay ang pagsabot sa kada usa kanila og unsay bag-ong pasabot nga mamugna inig pormas kombinasyon. Adunay upat ka dagkong grupo sa mga double particles. Ang pirmiro kay ang pagtandi ug pag-apil. Nining grupoha ikombinarta ang ni, to, de, kara ug made ngadto sa wa aron pagbuhat og pagtandi. Samtang ang mga kombinasyon gamit ang mopasabot og pag-apil. Ang niwa, towa, dewa, karawa ug madewa motandi, samtang ang nimo, tomo, demo, karamo ug mademo moindikar og pag-apil. Ang ikaduhang grupo mogamit sa pattern y particle no x, din ang x ug y puro mga nouns. Timan-i nga ang no kay moindikar og pagpanag-iya. Ang particle nga nasa atubangan sa no pwede usa ni ining unom ka particle. De, e, to, mo, kara, og made. Moporma ni sila kombinasyon sama sa y de no x, y no x, y to no x, y mo no x, y kara no x, og y made no x. Ang ikatulong grupo mosunod sa pattern nga no, diin ang gamit sa no kay isip nominalizer. Unya kabitan kini og usa pa ka particle nga pwede usa niining 8 ka buok. Wa, ga, ni, ka, mo, de, wo, og to. Aron pagpormang kombinasyon sama sa noa, noga, noni, noka, nomo, node, noo, og noto. Og ang ikaupat ka grupo kay ang katong mga sobra-sobra nga di nako maklasipikar. Aduna ko'y totoo apan aduna pa siguro ilain. Ang primero sa akong listahan kay ang madeni nga pasabot labing dugay. Sunod kay ang bali niini ang nimade nga pasabot mobuhat og nanto ka para lang gyud mananto ka. Og ang katapusan kay ang karaniwa nga pasabot karon nga naniani na o samtang nagbuhat na ko ani samtang nahinayak na nanto ka. Og diri natapos ang atong leksyon bahin sa double particles. Salamat sa pagtan-aw, sa pagpaminaw. Tsugi no lesson ni mata aimashou. Otsukaresama deshita. Kung arisgado ka gyud makaton og hinapon, importante ang pagpractice adlaw-adlaw og paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney, nagwatch traffic, patubang sa trabaho, naglingkod ra sakyanan o ka break time nimo, balik-balik kinigtana og paminaw ang akong mga training videos nga giplano para lig-on ang imong pundasyon sa hinapon. Ayaw og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni gambarimashou. Otsukaresama deshita.